Ayo. Ang mga bata dito. Kamu hindi ko nyo malagan mo dito kay kami. Ari rami diri. Baway ko. Just kidding. This mag Hoy, ni raman ta mga on mag flip the battle sa. Iya murag naglinya man to diha. Yes, yes. Ano mag-video? Yahay lang video dira. kuha na niya og makatindog ka. Kumakadawa sa isda oy. Oh, ang Hindi ka hilig daw makadaw ay kaon. flip dada. Kani may makindog ay ako duga. Kani kalawang tao. Ano na? Gusto mo mga huwag man dito. Pagkaon aron dyan. Master ka na sila mga langoy. Nato na sa pabidan, ilutaw. Haman. Adunay dulo ka babae nga master ka na sila mga langoy. Master ka. O na sila trino ray kanang laki. Yawa nang usa kay nay nagbabudang nilutaw. Tingnan, nintidlom niya, ning kalit lang. Labi daw. Iban. Uy, lalong lagi. Labi. Ako'y bahala ka. Gata ko gata. Ayaw ka na. Nilumog eh. Nilutaw ang salpabida. Iyo, nakuyawan niya ba kaya salpabida ko na nilutaw. Ay, kaya lang yung butidlom. Ay lang dapat. Iya ako eh. Ah, naman ako. Manak alpel na to alpel. Bayo. May niya kayo. Ang problema lang kay Bong. Dili ko ano, mabolo kayo. Nadaghan ka. Sige lang. Malam ako, manapa papa. Dai kamu ko. Papa sanod di mo nadaghanan ako butak. Daw may. Oo, mabaw na tayo. Nadaghanan ako butang. Pero nalagi. Ano tawag? Padong lagi sa kamabaw eh. Para kayo. Ini apa kalian ya? Nani pa siya. Tahu ya, kan ini pamade dekat timur dari mana ya? Boleh dari tempat. Anak, bayo. Kamu ya, kamu ya. Lalo ni mo ko. Sana sa satu. Oh, di apa nih? Itu. Itu loh. Aku udah tadi. Ini tuh kita. Dia sama makan payah, Pak. Kenapa? Sampai. Ang ganda ng nanti. Kuan sa gunang si ano. Ada kalau kan? Hello. Ayo dia. Lawan na kayo, lawan na kayo. Kamu lang kami. Dia langsung di kain. Bukan itu tayo. Ah, balik motor. Ano naman? Ini ada lagi duduk. Duduk tidak? Boleh ya, duduk. Boleh duduk duduk. Asa dito na daw? Ay. Yan. Yan video apa tiba? Sapa tayo sa? Kurang ka ba daw? Tingnan.
no? Kaya sa kabilakan. Bye.